tiri nga reporter by City4 Binders. Si Bubong ni guys. Kameraman naman na putaan ni kabalik-balik ng Yusus pa kayuti kaayo na usa naman yung mga kuan nato na puro na taani ani nang kabasakan. Yuti kayo okay Ginoo ko di ma. Hindi gini bagay na kong beauty. Nara, usa pa ni siya ani. Oy, unang kameraman. O karon ani ana puto sa laing episode sa atong video. O karon og nakita niyo sa akong likod na itawong buang-buang na masol aning kabasakan. Wala ba kani siya makuha ni og kaon kay maaman aning kabasakan magakuha na kasuyop pinagay ni katsubong. Muni tama dagay ato ni siyang interviewon. Ali. Kol naga nakakuha kol? Kuha og unsa man? Ay naman na masol makakahana nakakuha na ba ka? Wala pa lagi kayo sa maningamingaw mo po kayo. Intawon pagkaluoy kaayo wala kuno siya ikuha kay unsa pud buang manggod pod mamang ani pud ang nakabasakan na masol ug kisa manggaling tuning pamilya ani mga igsuon o mga ginikanan aning tawuha palihog kog hipos kay gakalat-kalat sala kayo ug mao ni magdagan aning kalibutan Hesus ko dili mayo mga buang tang tanan ibis na doon ato na noon alang dagat mamasol o arato ba ang kasapaan na noon aning kabasakan unsa kaya makuha ani tadpoles mo karon ato ni siyang balikan og interview kay Hesus na uy, di ko kayo aning tawa basig na ani siya pahinanghang nga atensyon o singalan pa na siya kay ato arong mapadala nato ni So sa ayun guys, sa hindi pa pala nakapanood dun sa interview nila kay kay Sir Chito ba yun? So lap trip mo yung interview nila. So panoorin nyo na guys yung interview ng City Combiners. home for the agent. So karon atong balikon. Nong balikan ka na akong interview nong nanakay kuha? Wala pa lagi. Hesus ko Ginoo ko pakaluoy kaayo wala pagigihapoy kuha ug mao ni magadagan aning kalibutan wala pas mo napagoy tarong tawo masawla ning basakan sus Ginoo ko buang ra bigining tawo maginana murang karon atong balikon nong nanakay kuha Kapila man kana ko istoryahan nga wala pa lagi ko kuha. mamang wala pa magay kuha noy Ay naman wala ko kabalo. mo gini kuan mentalidad aning nangalisuan kana na itiri-tiri wala kuno siya kabalo moabot man ning panahon ani nang maga-swimming ni aning basakan tanawa ka oh mo na suyop pa more muna atong balikon siya og interview Suyok po mo. nong nanakay kuha Kapila man kana ko wala pa ko kuha. tanawa lagi ka buang yon nangapak tarong kina akong pangutanan nangapak na noon ginugo sa kita kaayo munang burag karon dagay manamili ta dagay ta kagdigi ko kay kwanta mag-istorya aning tabuha kay mangapak buang bigi dagay ni Nong, murag di na dagay mi magdugay nong kay di man ko kay kwanta mag-istorya og buang tagaan lang magkargo 5 oh palit ya ginamos ay isa no napay piso aron paliti og kanang sili aron dili kay sumon Ay sa mura na eh. Jesus ko Ginoo ko. Demanding pa ang buang isipre hatagan. Mo pa'y magakuan, mamili o pila ng ihatag. Oh, ganahan pa ka makakwarta? Oh. Sige, tagaan ka na ko ukuan sa no. Utro po ka kameraman, palayo pag gamay. Tagaan ka na ko question, ug matubag nimo nga question ng sakto, tagaan ka na ko 100. Aha. O nya ra, idili na nakasayon. Kani kay murag dili man gid siya ingog kuan kanang panglisyo mo ni man di ni katubag kaayo nang safety net 100 og karon ani ana 1 + 1 tubag To. sayop Kuya pila man di ay. 11 Ay naman mama 11 man ang 1 + 1. hoy bago na nang matron karon panahona lahi tong inyo asa unang mga kuan mga karaan Sakto na. kanay dili man gud mga Sakto biya po to. paminaw gilom naman na paminaw ikaduha ka pangutana unsay pamansang hayop Karabaw. balik hana ba nung usap po ka ng musapaw maka ikaw pa din ang tao kami man daw hana ra kay aron makita mo duha usa Karabaw. siya utro po kang kameraman nakasiyop ka di madongog sunod ko tinong mic ikaw usa Man karabaw. sayop gyapon ang pamansang hayop baboy Nang baboy pod. natural kay makasal mabunyag maminatyan o singalan pa ng mga okasyon dia baboy kanunay mo'y inyong kuanon gamiton Kuya mga po ng baboy na karabaw man ang sa. balik kita utro po kang na nakasiyop mo Sakto na po ng karabaw. dili lagi mao ikatulo gani di gyapon kakuha ani na nanimo na
Ikatulo ka pangutana. Unsay sunod sa Lunes? Bernes. Sak. Naman, naman di kay Kudigo. No? Kudigo ka? Kudigo, wag ko na. Nadagay ka kalendar. Nagasilpon ka na kay kalendaryo na ganihane. Bugbidagan ka balong sayop ng itubag na ko, yung sakto. Sakto man to Bernes. Sakto Bernes itubag ng Lunes. Bernes. Ay, Yung sayop ng Bernes. Bubuak mo digay ka. ay, sorry. Pero sayop ka. Sayop lagi. O, di wala 100. Hindi ko wala. O, kane. Na ako'y question. Bonus question na gini. Bisa kinder ani, makatubag kita aning question na. Saan mo buro gusto na? O, kane. Unsang orasa ko muli? Aw, karong daging gabi eh. Ay, sayop karon na. Tala kameraman. Bye-bye 100. Para kay duty kayo, muli na kayo ko. Basta. Hoy, asa man ka? Ato na ko si Kapitan Kining. No, gadug-gugahan na yo. Kung lahat na ba? Tinutukan na yung mata oh. Magbuti magtutok ni mo. Halak ka. Uy, kami pa na pagdali. Sa ato ilip ka birit si pagdali po ba? Pagdali. Gulat sa pun. Pagdali. Pagdali na kita. Kukunin mo. Dili, layo mo yung paggawas mga kutsilyo. Ala, nagdala mo kutsilyo po. Dili, kay ikaw man ang laing kinilang tawan ako. Ay, abi po na ako. Talikod mo ga, abi na ako. Kailangan ako. Kung karon nakita ninyo na ata diri live broadcast ni kaning aning duha ka kuan nga nag-aaway magdunggabanay na gani. Usa di rason na ninyo ang away? Dili, kay kanin po sa ganun. Parangin ako. Tutukan ko na magway na ako. Dili, galingkod ko hana, dapat ka man kat laman na siya panguhit nako. Dili, kay abi po na ako. Kailangan katalikod mo siya. Layo Ito, ikuhit na Ako ako. lagi to ka yung pagaman. Ah, sige, dili, tawad. Pagpapanay na kita. Sa sino ko, gamay na kayo pagkarason. Mga gagmay ko Ay, ito pasal sa mga mga tawin tawuhan. ako. Dili, lain kinalagay mong pinto ka. Mabuto Report mo lang. ka. Magmakita ninyo nga gamay na kayo yung takigrason. Kuha ni ilang away, di ginunamay away na. Ano ba ang report Kaya usap ko mong duha. Ano? Hoy,